Padre, pabunyagak man to'y anak ko. Anyat ipanagan mo kinkwana. Tigre, Padre. Nay, Domeng. Saan mabalin ti Tigre? Tanagan tinarungsot nga ayop na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti Tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Mabalin namin. Doming, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung arot diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanen na parang iti pannakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Pauluan. Idinagpukaw ni Doming. Lito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Ni Tatang. Hello, Tatang. Rosa, Aldawin, ayan ni Domeng. Apay at dimot la umayan dito'y barangay hall. Kita dapat tindaran mi seminarin to na alas 9. Ha? Kat no nagsapa na pandita barangay hall, Tatang. Anya nagsapa? Kat no siya tinasapa ni daw. Anya? Napanan na nga ron, nukasta nagsapa apimanaw di tabalayo ako na. Ala, napandita. Awan nga raw. Sige, nuawan pa'y, umuna ako ni Jili. Sumarunong taon. Tatang. Sige, ibagam, ta sumarunong taon. Umuna ka talaga ni Jay. Bye. Nay, inidaptan. Apay nga eh. Napanan ni Domeng. Awagak. Ay awan, saan nga imay dito'y balay ni Domeng, Rosa? Amangan matnim mo na nandiyan pagsiminaranda ken Tatang, wow. Awan ka no, saan nakita ni Tatang? Nay, naglukod ti asawam, napanan na nga rudon nga eh. Matantanagan ako nanang. Ang nagapo di tabalayaw. Nasapa nagrubwat. Husto di ko na ni Tatang nga datindaran da seminar. Tayo sumot ipakada na kanya. Nay, naglukaw. Sige nanang, awagak man na ni Tatang. Nalawan, umayak mo di tabalayaw. Tano kas ano, agkuyog ta amang birok ni Domeng. Noon sa dino, tinapnapanan nan. Naglukon ni Domeng. Napanan na nga eh. Oh no. Adang tanang bodol-bodol ken kwa na. Nay, saan kumat anakit kita ni Chairman Doming itay bigat manang Rosa? Anyamot ka ni Domeng. Ay, amangan noim mo na ijailin Inawaga ko ni Tatang. Awan iji napanan na. Kadwa na kumakit amapan makiseminar. Hala, apay ngay. Nagpukaw kit din nakaslasok ni Chairman Domeng. Anyamot ang tikas to. Sige, agawid akon. Hello, Nanang? Rosa, nakarikap mo ti balayaw. Ay, nalipatak mat gaya. Manti kinunaya amapan kayo di tabalay. Adak di ti barangay outpost. Anya? Dita kayo lang.
agawid akon, orayan dak. Ay, sige nga, Rod. Bye. Bay nanang. Sige, ugok, agawid akon. No sumangpot dita barangay hall ni Dumeng, ibagam tawagan nak. Wan manang. Di ka madanagan. Ada lang ata nalagip na apapanan. Nalipatan na lang ata timawag. Sapay kumaa, takas na. Sige, agawid akon. Sige manang. Anyamot ni Dumeng. Anya nga ta tinapasamak kan kuana. Awan mo, tekson no awag na kanyak kagawad. Naglokon dayjay. Isupay mo ti kapitan nitan. Nagbalog nga ta. Ala, saan mo't nga ta? Ngalaala, sapay kumatas sa nakastang agpaiso. Manakamot ni Chairman Dumeng. Wen, adamat pa nagtalag kuking kuana. Asan ngagbalog bino agarami diti kalukuan. Ay, kasano da ito yan? Awan mo't pakaamuan, no sa dino ti ayan na. Madanagan laki titi husto ni Manang Rosan. Ay, wuna. Ay, agsangsangit ti tayon. Ala, Sige, makamu ka pa lang diti opisina. No, umay to tay officer of the day. Agore ka. Sino ay tinakatukang ag-duty kumaita? ni kagawad si Muna. Ay, salbag. Daya pa'y sumangka sa dutmet akabarbaro akagawad. San man nga imayain, kat na malamang. Imawa kita'y aldaw. Agsakit ka naman ti buksit, di aw-aware na nga po ko na. Ay, salbag gaya. Apay, yaya. Katuwin mo. Di yung amin maranranaan kat no ag-duty no tadto ma. Kanayo na kadwa na di apo ko na no ag-duty. Pananawa ditoy. Kasta aya. No agsangitan di apo ko na. Tanabasan niya sa pinaya katagawid dan. Tinto matagsublen. Aniya? Itugod na diyaw awir na sa... Diag itugod iti pagsukatan na. No, mangsigan na ti sapin na. Kastangag pa iso kagawad. Ay, awarin. No, kastoy lang. Anyan ngagpaiso kagawad. Aglalaok sa amat tanti pa kariribukan yaw. Talaga ngaglalaok. Naghapdi ako ni seminar. Gapo iti kawan ni Dumeng. Kat ni, bumalaman awang pay. Sapay di mo't makontak di cellphone na. Ala, naknapanan na katangag paisaon. Sana ka maturong nanang. Anya? Agtugtugawak lang dito'y salas yo. Urayak ni Dumeng. Ay, Rosa. Madantanagan ako na yan kin ni Dumeng. Diyak pa'y katamon. Tagas lang maluksawa kon. Rosa Ang mga no sa bali mo tinapanunot nan. Ang mga no pinanawan na kon. Anya daytan ang mapampanunot mo. No lagi pag tinapasama kita'y bigat. Nakaululi ka nagrumpuat. Sikot asuman na uno kwa. Mitay bigat. Sana matimtimag. Awan nga ta, uno, apay. Awan ka diti amom, apakariribukan na. Awan mat. Ay, pagdantanagan na tayo talagan. Uray dagiti barangay tanod, sandamot ang makaidnan. Ni tatangay. Ay, dajay, dapat di barangay outpost. Mitingan na kano dagiti barangay tanod. Hala, rabi iuna yun, Rosa. Maturog tan. Muna kayo na maturog. Nung makaturturog ako, umayak tulatan ijayan nyo. Ngalangarudan panahon ka dito sa alas. Ay, talaga, anak maturog ay. Ayan nga tan ni Dumeng. Apay adi nagpakahata. No, da plano na sa bali apapanan itay bigat. Urayak na dawag na. Basta dito yaklat ta salas na nanang. Yindak dito isupa.
Uray dituya kun amaturog makaturturog kag. Ayan mo, Tuming. Rosa! Rosa! Agring ka! Agring ka! Anya day, Jay? Sino ka? Bakit mangbabantay ka niya? Naimbag! Tadi na magmono asino ak! Aswang ka ka, day? Nakabutbutang ka, ha? Ay, Damagampay maminsan no asino ak! Taibagak nga awan kurang! panawanak! Kabutang ka! Di ka man! Sa dino ti ayan ko? At ka dito'y teritoryo may! Anya teritoryo yo ti bagbagam. Sa dino da ito'y? Kasano nga dak dito'y? Inayapan ka! Anya? Diyos ko, anya kita bagat dito'y? Nakaputbutang tilangana. Hindi ka madanagan! Ada ka itisidong may! Agbalingkan a prinsesa may! Sino ka? Sa dino ti ayan ko? Isublida kay Jibalay May. Sapsapulam jay asawam saan aya? Ha? Juan, mapukpukaw ni Domeng. Amuyo ti ayan na? Inalamay! Lukas na, ayan na. Inananuyo ni Domeng. Di ka madanagan. Saan may adinangran? Ngam, no agsukir-sukir, ang mga nutudukan may. Anya? Ay, saan? Di yung patayon ti asawag. Awan basol mi kada kayo na. Sino kayo man? Di kan agsangit. Lumaad ka no agsangit ka. Di ka madanagan. Alaan mintumat laang ditoy dagusting kensupeng. Anya? Anya lugar ta itoy? Ipagabguma. Lakay, awan ni Rosa. Saan ko ang nariingan dito'y salas? Anya, kit mo nakita mata nakaturog di ta sofa. Ita si Mang Petak, iti parbangaw. Awan. Nagpintas pa ti pandakakupinti ulos na dita sopa o kitam. Mga nunagaway. Katapay nga ya di mala nagpakada. Siyempre nakaturog ta pa itay nakariingat ta. Awagan man nga raw. Mabitlaan. Tayo silpon kaon. Dayta, nakaparabaw dita tibe. Ay, yakit Ikit di tuming kasano dayto yun lakay. Apay di man la umawag mo't no bilang tada napatag napanan na. Aday ta. Na. Na, dayta man ta cellphone ni Rosa, dati ta sopa. Ni. Di na intugot tayo silpon na. Dayta gununay. Ay, naglukon ni Rosa. Pimanaw, di na intugot ta cellphone na. Malala. Ay, Mapan ko kita ni Jibalay da. Ang mga nagawid kat nalipatan na dahil nga inala. Amumutin.
Aburido kinilakay na. Oh, adakan dito'y teritoryo tinuduuganan nga ari me. Anya, sa dino a lugar da ito'y, pasig abato ti makita kam nagado ti kasla na igagara na aramid a pagtugawan. Teritoryo mi dito'y. Da kami aburuka, mangmangke kas kada gurilya. Anya, buro ka? Mangmangkek? Ay, tsak kayat nito'y! Pumanawag nito'y! Saan ka makaruwar dito'y? Kananiya aga po apumanaw ka dito'y? Kat adan dito'y ni Dumeng? Ay, di nak maadaywan! Anya, intarayan kan gam... Ada ka adagos iti abay ko! Adamot power mi dito'y? Umay ka! Kita jay asawam! Madamdamalaan! Adantun dito'y tatatang kan nanang mau! Anya? Talagang awan ni Manang Rosa, Chairman. Salbag ti kastoy. Nagkuyog dangatan ken Domeng? Aywan gayam. Nakita kon ti cellphone ni Chairman Domeng. Nakakabil iti drawer ti lamisaan na, ti barangay hall. Anya? Low battery, Chairman. Iso saan tayo ang makontak? Ay, awan nga rudain. O, rayagan ano tayo? Saan tayo ang maawagan? Ne. Mawawag ni Sofing. Hello, bakit? Gusteng, agawid kan. At dalakay dito'y amang ibagbaga nga amuna ti ayan daro sa kandumeng. Anya? Agawid kan darasam ta abangan no panawan na ka. Apay nga men. Inidop na, di pa'y nagbay. Ay, umay ka ugok. Kadwa anak. Ha? Darasam, mapantay di balay mi. Ala, maturog kayo. Ugok. Ay, narinig kanina nam Sofing. Asino tayo ti barbasan alakay. Amang paturog ka na tayo. Chairman, ay, kagawat. Saan sa agagangay a tao? Saan sa paikit di a tao? Masirip ko ti pisang apasat ti maskarana. Sa bali ti rupa na. Anya? Ay, saan a tao dahi ta? Maturog kayo. Bueno, tudukan kayo. Iti tudok ti barbecue. Oh, Maturog kami? Sino dito? Ay, sino ka asimbang pat dito'y balay mi? Dapat turugan na kami din. di amoyo. Tao akas kada kayo. Anya? Sino ka nga raw? Asidaglaang tilobong nga ito rayak. Di talaang. Wala, maturog kayo. Tapno, saan kayo ang matalimo daw iti biyahe? Ngi, ipanaw na kami. Ay, saan? Ay, saan ang mabalin? Oray, dodoogan akon, agorilya. Sa andak akabaulan, numakaungetak.
Kabalandak nga ta. Oh, Ay, awan basol miking ka, gorilya. Ang mga nusikatin nang ipanaw kada duming kan rusa. Exactly. Ala, maturog kayon. Turog. Ay, saan kami ang maturog? Ay, bangon ugok. Itarayan taday ta, gorilya. Ikay Apay, di kaya ti sumurot kada duming kan rosa. Anya? Ay, apay, sa dinutayan ta. Ijay, may katlo, alubong. Anya dayjay nagtagtagai na pakat. Ada kami kampay idi kan doming. Idi may katlo alubong. Ditan gagayem tinagibusan ti may sapay aparang iti panakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ken production supervision ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!